Welcome to Truth Broadcasting Channel, Kingdom Gospel Online Ministry. Mabasa din sa Mateo 16:23. Nagingon, apan siya milingi ug mingon kang Pedro, pahawa ka sa akong atubangan, Satanas. Usa ikaw ka kapangdulan, alang kanako, kay wala ka makapangunahuna sa mga butang nga iya sa Dios, kundili sa mga butang nga ila sa mga tao. Meaning, mao nga teksto mo kigsunan, gusto na kong ipahibalo kaninyo nga kini si Pedro alagad na sa Ginoo, misunod sa Ginoong Hesus. Gigamit siya lately sa kahibulungan nga pagkabig kung mga tao diha sa tilan sa Ginoo. Apan nining tungura igsoon, gibadlong siya ni Hesus sa pag-ingon, pahawa ka sa akong atubangan, Satanas. So ang mindset nga tinawhanon, kalibutanon, udnodnon, maoy tool, maoy sakyan, maoy gamiton sa yawa aron ang usa ka tawo dili makahimo sa pagpahigayon sa mga programa sa Dios. Gusto na akong ipaambit kaninyo, mga kaigsunan, ang akong kasinatian niadtong 2024 ining usa ka iglesia nga naanahimutang sa garing Konsolasyon, Cebu. Wala kini sila mag-hire nako o wala usab ako magunahuna nga mga play si pastor sa maong gamayng iglesia, kapunungan. Apan niadtong October 2024, gipahalo na ako sa Ginoo ingon nga pastor. Ang usa ka pastor makigsunan appointed by the Holy Spirit, sumala sa Buhat 2028 aron magpakaon sa mga karniro. Hinumduman nato nga ang usa ka pastor, ang buluhaton mao ang pag-agat sa mga karniro ngadto sa lunhang sibsibanan, ngadto sa dalan sa pagkamatarong. Og nahitabo mga kaigsunan nga ako nahimong pastor nining maong iglesia. Doon na sila'y patakaran nga ang pastor mo undergo og 1 year observation. Apan gitudloan ko sa Ginoo nga dili magpailalom sa institusyon nga minugna og tao. Nagpadayag ang Ginoo nga ang imuhang appointment dili gikan sa bisan unsang institusyon, kundi gikan kanako, gikan sa Dios. So gipadayag nako kanila nga dili ko mamastor, ingon nga hired pastor. Ug tungod diada, wala ko mo sanong sa ilahang patakaran o wala ko mo sign of agreement gikan sa tawahanon nga patakaran. O ang ilahang founding chairman nag-announce, nagdeklarar nga niadtong panahon na ako na ang ilang pastor hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Assuming, makaingon ko assuming kay nasayop ko sa kunahuna, sa akong pagunahuna, kining maong iglesia, kining kapunungan, kining maong grupo, nagatukod og simbahan, building, alang sa Ginoo. Alang sa Ginoo. Nasayop ko sa kunahuna, nganong ingon ko nasayop. Sa dihang gipadayag nako nga ang akong pagka-pastor dili sumala sa kadaghanan, kundili nagpastor ko kay kini gasa sa iglesia. To cut the long story short, midangat ang usa ka tuig, October 2025.
So nagpahigayon og mosyon ang usa ka tawo nga akong himuon nga ihimplo karon, nga usa ka tawo nga gigamhan sa yawa. Niabot ang mosyon nga iya nang ipahigayon ang referendum. So tungod yan na gitudloan nako sila mga kaigsunan nga ang referendum dili iya sa Dios. Nganong dili iya sa Dios? Tungod kay ang mga alagad sa Ginoo appointed by the Holy Spirit, dili gikan sa buto sa masa. So tungod niyan na mga kaigsunan, nakahukom kami nga mo-resign yadtong October 2025. Tungod kay ako silang giinan nga dili ako magpastor sa usa ka iglesia nga kontraktual. Ug tungod yan na nga desisyon namo nga muuli, mo resign, nakahukom sila nga hatagan kami og order, executive order, nga dili na mo ipikto kanamo ang referendum. Nagpasabot kini nga makahimo kami sa pagpamastor sumala sa kabuton sa Ginoo hangtod sa pagbalik. O kini pinirmahan gayod sa mga elders, deacons o sa founding chairman nining maong relihiyon nga gitukod nila. So tugod yan na mga kaigsunan, gisuspended na mo ang among mga project nga giunahuna dinhi sa Mindanao sa pagdahom og pagtuo, pagsalig nga kami magpastor nini mga simbahan hangtod gyud sa pagbalik sa Ginoo. Apan mga kaigsunan, nahimong apan tungod kay dunay usa ka tawo nga makaingon ko nga gisudlan usab sa daotang espiritu. Nganong makaingon ko nga gisudlan sa daotang espiritu? Tungod kay siya nag-isip siyang kaugalingon nga manggialamon kaysa mga kadaghanan nining mga iglesia, labi na sa founding chairman, sa elders ug sa mga deacons. Akong nasabtan nga namuhat ang yawa sa kinabuhi tungod kay during pa sa amo ang engagement party, dunay mga butang akong gipahigayon, gipadayag sumala sa pulong sa Ginoo ug nahitabo nga gikauyunan sa kadaghanan, gikauyunan sa mga membro, gikauyunan sa mga deacons, elders o gimosyon sa founding chairman ang maong pahigayon, presentation. Apan tungod lang nining tawhana nga nagpagkamanggialamon, nahimong baliwala ang tanang mga gikauyunan sa mga membro, leaders, elders, nahimong baliwala tungod lang nining usa ka tawo. Tungod diyan na makaingon ko nga that is evil, no? Kay daghang mga uyunan na mo mga butang nga nagkauyon ang tanang membro, elders, departments, pirmado sa founding chairman, nahimong baliwala ang tanan. So nasabtan ako nga dunay stronghold kining mao nga iglesia og mahimong nagmalipayon may karon sa amo ang comfort zone physically, pero spiritually bugat ug dako ang akong kahangawa alang sa mga kaigsunan nga faithful nagmatinud-anon sa pagtuo ug naninguha nga mga lagad sa Dios sa tininuod nga pagpangalagad. Hinaot nga kining mao nga presentation maghatag og pagtulunan alang sa tanan aron sa malabot nga panahon hatagag pagtulunan kining mga panghitabo